maayong adlaw ug welcome sa Code Eskwela. Karon ang atong hisgutan, Constructors. Una ta mo padayon sa unahan, ayog kalimti sa pag-subscribe sa atong channel aron updated ta sa bagong mga lessons ug mga videos. Constructors. Unsa kining constructors? So kining constructor usa ka klase sa method no para ma-initialize ang usa ka object, okay? So nabilawng lang ni siya sa usa ka class. Ang constructor pod pwede mo dawat og parameters. Unya since special ni siya nga klase sa method, ang usa ka constructor wala ni siya return type nga specific return type. Ang iyang sarili lang pod nga class, okay? And then sa constructor pwede sabta mag buhat og static na constructor. Ito ta sa ato ang example. Okay? So naata diri sulod sa ato ang main nga method nga nag-declare ta og player nga variable and nya nagpa-output lang ta. Okay? So diri ta mag-focus sa atong player nga class. Okay? So, sa player nga class naatay pinaka-default nato nga constructor is kani. Kaniyang ginatawag nga parameterless constructor. So, kung napansin ninyo ang iyang format or ang syntax niya, public lang, public siya nga modifier niya, ang class name niya mismo. Mo ni siya. So, wala ni siya return type. Niya, naaning duha ka parenthesis na to. So, wala siya return type, no? Except sa iyang class name. Niya, diri, sa body sa ato ang constructor, pwede ta mag-define or magbutang og mga initialization code. Commonly, ang parameterless constructor, diha ginabutang ang mga initialization nato. Okay? So, pwede po ta nga wala ni siya. Kay by default, implicitly na atay default nga constructor, which is parameterless. Meaning, wala siya yung mga parameters dire. Okay? Muna siya. Sunod dito ta sa constructor nga naay mga parameters, okay? So ang isa ka option sa constructor if pwede ka mag-define og one or more nga parameters. So in this case, atong parameters is name, alias og level. Nya gi-assign nato sa ato ang mga internal fields. Atay internal fields diri no. Kaning name, alias og level, internal fields ni siya nga gi-kuan nato. I-declare. Okay? And then, naapod tayo example diri nga static nga constructor. Which means na, ang pwede lang po nimo magamit sa sulod sa imong static constructor is mga static lang po nga mga fields. Okay? So, natin i-declare nga static field diri. Static field, underscore static field. So, mora po na pwede sa static nga constructor, which means na belong lang na siya sa class in general, dili sa instance sa katong class na to. Okay? So karon, pwede ta mag-declare para magamit na to itong isa constructor nga na ay mga parameters, pwede ta, for example, var player 2. Na, karon, natay option, natay katong parameterless, kaning walay parameters, o niya, katong ikaduha nga option is pwede ta magpasa og mga name, alias og level. So for example ana pwede na kadiretso magpass og ano arguments, okay? And then level 99, okay? So ingana na siya ang mahitabo. Okay? So mo na siya ang atong hinumduman sa constructor. So part po sa nganong mag-define tag mga constructor is pwede ta mag-add og mga validation logic sulod sa atong mga constructors para give us more control kung unsa lang ang pwede nga ma-instantiate nga mga objects gikan sa atong mga classes. So mo na siya ay usa ka gamit sa pag-define atong mga constructors nga nailahi-lahi nga mga parameters, okay? So ingana ang constructors. Sa kanunay, panilang kuninyo o magpadayon kita sa pagtuon din hilang sa Code Eskwela.